Sama ra na ni istorya, bro, kanang asawa pa na nga iyang iyang ba na insik. Ang iyang ba ng insik kay abroad, seaman seaman ba? Seaman iyang asawang insik. Sa gawas. Sa gawas. Yung karon ang babae kay damay kabit. Hindi kabit ang babae. Sus, kay nanawag mo ng insik, niingon mang insik nga, "Dahil pag ano, andam kay mauli na ko." Eh. Mga ingon ning nga katong babae ang asawa kay namay dito'y kabit itong lalaki dito na sige nagdugdog. Kami yan na Ano, nag-aana na ba? Diyan, day. Nalako, nalako sa kuan, doon na to sa tuwa, kay muli na ko. Eh. Diyos, ingin babae, ingin babae. Taliin, abot akong bana, kay mabot na, kay naabot. Tingnan dito, ato agis luyo. Agi na dito luyo. Sus, naabot na yung bana dito, naabot na dito. So, may napastara ang asawa, panalap. Wala gini, murag wa ba? Lingkod na dito. Lingkod dito, wa man siya kapamante. Nalimot mo kapamante, kaya sa tinilian, kaya nana, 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 yung panang insik. Oh. Sus ni. Pagkita mas yung panang lingkod dito kay ang yung panang ana man. Pag ana dito kita man dito nga. Way panty niya nagbilang ka dito. Niingo man yung ang banang insek nyo. Day. Nali naggisili gina siya. Lipay, kinaman ka. Lipay, kinaman ka. Oh, lipay naman ka. Pato. Kumana atong adlaw ni apot ang panahon ni larga na pud siya. Ang kanang babae ni ana na pud ni chat pud siya yung kabit nga. Mularga na akong bana. Karong karong pitsa, karong adlaw mularga na. Kaarian na pud ko ni larga ni balik ti pud diri. Ah, ato kay tabi na larga na pud. Larga ng bana dito. Karon kay niingon na ang asawa kay larga ng bana to na nanghid man nga day balik ko day. Okay ra. Kaya musakay pa ko eroplano. Ana ni. O sige, okay. Ingon ni nga asawa. Ari anak ko kinlarga na ang Larga na. bana. Oh, larga na ang bana. Larga na. Karon, anto na pud tong ang itong kabit. Ah, grabe na po nilang jirjir ito. Nilarga ng bana. Bisa kay Oh, pansa kay naabot nila nuktok sultahan. Oh. Nya, gilak man. Nga naman. Day, abi ko kay wak wak ko kaabot sa eroplano. Wak ko sakay. Baka sakay pa to. Ang eh mo ba Pat. Los ba sus. Karon kay pagsurot pa na nito. Nagbasa pa man na ang kanong bugang sa iyang asawa. Basa pa man kay nag-short lagi. Nagdali ba? Yan ang hikap. Oh, na, naklaro man kay nilakra man dito kay basa man. Niingon ni niyang bana. Day. Ngano nagbasa man na? Sa, nihilak maguni ganina kay nilarga ka.